Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Munyika. Maligro ka, gumikurong mo sa mangita nila. Gusto ko silang luwason. Anton, uban si Mateo sa auto nga gisakyan nila ni Sara og sa bata. Ay kabla ka ma. Dili ko mo pa ulit kung di ko usab maluwas ang akong mangod. Oh, ang akong cellphone. Si Ini ang nanawag. Tubagal. O saman, ipalukat na ang bata. Ingon man si Sara. Tubaga, Anton. I-loudspeaker ha, aron ko makadungog. Hain ang akong anak. Hain ang akong anak ug si Sara. Ayaw kog singgite. Dili ko nimo ulipon. Gilabtan gyud nimo ang akong anak ug si Sara. Kung inyo palang untang gihatag dayon ang among gikinahanglan, dili na unta maamong ang imong anak. Pero nagmagahi mo. Nagtuo man gud mo nga dili namo mabuhat ang pagpasakit og tao na binagyod sa usa ka bata. Ayaw gyud pasakiting nga akong anak. Dili. Kung dili sa ninyo dugayon ang kwarta nga among gikinahanglan. Unsaon niyo pagkuha ang kwarta? Unsaon niyo pagkuha ang kwarta? Kalma lang, Anton. Wa pa mo ari ang among boss. Pag-ampo lang nga dili madungagan ang ransom money. Usa? Dili ba? Madugay gani mong bayad sa utang, doon na gyud nay interest. Iman. Nganong nanawag ka pa man, ha? Nanawag ko nimo. Aron pa ibawon ka nga natuman na mo sa dakong kasayon ang pagdagit sa bata o sa imong ex. Ayaw gyud niya sila pasipad eh. Oh, si Mateo. Ang igsuon nimong abno. Hain ang ako mangod. Wa ko masayod. Kay wa may interest sa igsuon nimong abno. Kano sa moabot ang inyong boss? Ayaw lang pagdali, Anton. Imi, ayaw gyud hilabting akong anak ha, ug si Sara. Basta dili lang magsigig hilak ang imong anak. Ingon man, dili magsigig pabadlong ang imong ex. Why mahitabo nila? Kano sa manawag ang inyong boss? Kano sa manawag? Karon apurado na mo. Pero sa diyang nagsigig og paningil sa 5 milyones pesos. Kahit pamos magkuno. Kay nagtuo manggod mo nga wa may kapasidad aron managit og tao. Dili magdugay ang inyong kadautan. Dugay na mi sa among operation, Anton. Mao gani nga sayon ra ang namong pagdagit ang imong anak ug ang imong ex. Ug kaangay kang magpasalamat nga gihuna-una pa namo ang imong anak. Gituyo na mo dagit ang imong ex aron dili mamatay sa gutom ang imong anak. Ayaw lang gyud niyo pasakiting akong anak ug si Sara. Ayaw lang gyud. Kay tingalig mautang ko kamo sa hari. Oh. Hello? Hello? Amy! Hello! Pita. O saman, papunan nila ang ransom. Kung mihatag palang bitawon ta dayon ka ma. Wa untay maamong. Imo kong gisudyaan? Bugart! Bugart! O sao ba ni mo si Bugart? Ako pangutanon. Kung nakita na ba niya ang cellphone ni Mateo? Unsa ning depita? O nga nang tug-anan ka man ako? Bisag asa mi nimo tagui. Matultulan ra gihapon mi dinhi sa muluwas namo. May Diyos nga nagtan-aw sa imong gibuhat diri namo sa akong anak, Emmy. Hilom, oy. Mingaw ning dapita. Og nadungog mo man tingali. Tingog ra gyud sa kalanggaman ang imong mabati. Lakaw na. Lakaw na! Sa bayaw lang panukmod! Sunod dayon no say ako imando nimo. Lakaw na! So man, Bugart ha? Tama dong. Imo na nakita ng cellphone ni Mateo? Wagi dong. Di ka man ako dito sa lahom sa katri. Ha?
Wag, pantir mo tong Sara na dito. Nandito panting Sara. Pero buwan ako si Muta, ako rin kitanaw. Wag ko kitag cellphone to dong. Unya siya nga parador. May tangaling tawgon to siya cellphone dong. Ano masiguro na to? Hain may mutang yung cellphone. Buguan ako eh. Nga nung gagawin na dong no? Buguan ako eh. Kung niya pa yung cellphone, mubagting ito, di ba? Buguan ako eh. Sakto to. Nanti ka? Kadita. Akong tawgon ang cellphone ni Mateo. Gayo eh. Dungog rabadyog ko ilag menyika. Dungog jug ko. Ngita, tingali menyika na ako. Abli. Uy, ala, unsarong kurug ako paa. Unsan ni uy? Kurug man. Ako ikapon bi tingali bitini. Unsan ni uy? Ala, ako di ay cellphone. Husto, ako di ay silent. Ako cellphone. Vibrate lang ako. Pislit aron di mo tamunyika. Ko cellphone bi. Ma'am, sino na ni mo? Ha? Hindi naman ka mo tingog diya. Kung siya itong buhaton? Tempa. Ay, natulala ko. Oo, sama gitubag na ni Mateo ang iyang cellphone. Usa man dong, gitubag na dong? Dong Anton? Ha? Ay, wa pa gyud. Ma'am, ang detektive! Basi nagatuntun hain sila si Sarah ug ang bata. Sama ni mo ang detektive eh, kuha man ni klaro. Uwa pa, pero padayon siyang nagsunod sa mga pulis. Anong sa pulis mo siya kasunod? Adto ta to siya katong imi! Walang ta siya sa pulis! Sa naman tao ni? Naliban ko no sila o tungod ato mga truck sa bombero. Pamusilong na miya, pamusilong na nila eh. Sus! Hello? Oh, kadita. Dong Mateo? Dong! Ang imo ning Brad Anton. Bay, Ayaw na ibutang, Mateo! Mateo! Ang binang cellphone, ako'y makiksulti ni Mateo. Mateo, si mama ni Nemo. ma, what Japon ko gawas din eh. Kayain man di ay ka. Niya lubot sa auto. Isiran ko. Ma, di ko kagawas. Ayaw na panggo sa paggawas, ha? Unsa man, nagdagan paghihapon ang inyong gisakyan? Nung na. Ayaw na paggawas, ha? Mintras wa pa moabot ang mga pulis. Police? Mao ka na anak, may mga pulis na nangita ron ninyo. Aron maluwas mo og ang munyeka. Hangtod na si Sarah. Akong munika? Oo, lagi. Kauban ron nimo sa maong auto sila si Sarah ug ang imong munyeka. Wadi ato munika og sarama. Wa anak, gidagit gid sila sa sindikato. Sige lang, ingkamot ko gawas diri lubot auto. Pagbantay ha, nga dili ka makita sa mga sindikato. Bantay jud ko ma. Kuhaan jud na ko munika. Sige anak, pagbantay nga dili ka nila makita. Bantay gyud Mateo. Dagit jud di ako munika Sarah. Nganong di man jud abli putahan uy. Ala, tingali dungog mang sindikato ako patid. Hinay lang ko patid bi aron di ko dungog kidnapper. Guljugoy dagit jud Monica og Zara. Gusto ko sila makuha.
Dinihilang mo, ha? Ma'am, Asa man ka? Amin niya akong cellphone. Mubiya na sab ka? Sundon kong signal sa cellphone ni Mateo. May tracker ang niyang cellphone. O kini ang buhaton kong guide, ma. Aron ako siyang matultulan. Og, huwata ang tawag sa detective. Kung may site na sila sa mga sindikato, tawagan ko. Dong, saan? Huwag kang ginala ko bekip. Banis, Mama Maria. Uy. Wala. Ma'am, kita lang dua din eh. Sinunan mo. Ma'am, kita lang dua din eh. Sinunan mo. Ano ito? Labing maayo hinoon aron doon ako'y kauban. Gani kita lang dua din, taman. O kita na lang bitaw. Yan, taman. Unya, unsa man. Ganyan. Pabor na. Diba? Pite. Pabor. Ha? Kabati sa ganun na ni mamay. Ha? Unsay kabati? Nga may paduol man na nimo imong naong doon sa akong naong. Kuan man god kanang kung dunay magbinuang nimo. Aw, di gisa na pasayloon niya akong bukton. Imo na idot-dot ng imong naong sa akong naong. Hilom di abugan. Mag-una pa tingali kag tago kung doon naging magbinuang ugso din he. Ah, tago gutan. No. Ha? No. No. Oh, uy, iyay. Isa ka rin na nawag ay. Ingo ka imo kong panalipdan. Hadlok man lagi ka bisag bagting lang sa cellphone. Awa, hadlog. Wa ko mahadlog Ay ba? naong ni mo ay na eh. Klaro kaayo na hadlok. Kalitan ako. Sam kay. Kalitan nilom di ay. Lisngag kay ng ilong ni mo. Kopi. Upe. Ano ang detective na mao'y nanawag? Dili ka mo lampo sa inyong kadautan. Hilom! Gibati ka nagkadlok? Nganong hadlok man ko? Amo ning balwarti day. Nganong imo man kong gipahilom? Alingog-ngog kang paminaon. Letse. Pahilo man na imo anak. Ayaw lang balik ka sa nga akong anak. Kaletse ba? Ayaw ko bandui ha. O man, gusto kang ipalayo ko nimo ang imong anak? Gusto ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!